Gabi mga ma'am sir kay magtuno ta karon og kanang puso sa saging. Magtuno karon ng puso sa saging mga ma'am sir kay dilata na ito. Mata na kanang lagi paabot. To lalaway. So this video, muna itong tunuan mga ma'am sir, oh, kanang puso sa saging mga ma'am sir. Oh. Sus, kalami ba na eh? Huh? Nam nam. Ah. Hatag dito ate. Dalam ko pala no? Hoy. Mga ma'am sir. Wala. Hmm. Bisan suka niya.